Swimming pool na, no? Good morning. Harapit din ang balay dahil. Harapit din ang balay. Ah, katong dito. Tinapot na siya sa sakop. Layo di kayo ng balay mo. Inyo madali po dapit Charlie. Layo pa kayo. Aning laag na di ka dito ilang. Kuan. Kagit kali. Nampak daw. Nabukit ka kali ha. Na, uy. Basta na ibukit na kayo. Basakat. Saan na mabuhay ko ng tinapay? Sino eh?
Ano, tubig, uy. Ang dating-dahan, dating. Diyan, kilid.